ato gitambungan ang pagtugyan sa multi-purpose building sa National Grid Corporation of the Philippines ngadto sa katawhan sa Imelda Ubay hindi na manigala dito ato gikauban matilyanan sa NGCP ug ang atong matilyanan sa Bohol Media nga niluyog sa maong kalibukan. But anyway, mahigala ka mga po na doon na tayo importante kaya iskutan. Importante in the sense na nagtanong tayo kaming atong pagpangandam sa kining nag-usap-usap na panahon kinahanglan yung apinan na natong tanan. Ang problema ani kay usahay nagtanaw nato sa atong mga sources of information dili kayo nato masabtan kung sa puti pasabot no. So nato ani is gusto ta na atong ma-translate nato sa local na dialect ang atong mga kining panahon kanang sa panahon karon aron inigawas sa balita na Bisaya kasabot na tanayo ug sa ibuot pasabot. So karon ang ako na mahigala atong ikauban atong tinugyanan sa kanang pag-asa no kauban ato dili karon atong higala sa pag-asa aron atong kini istoryahan aron na masabtan nato dayon kung dunay mga balita pagalingon niini kunya ato kun nga makuha dayon pagdayon nato unsay bote pasabutan ni aron mas dali ato pagpangandam. Okay, may kara sa lahat sa Philippine Information Agency pani Alvin Bugosa ni Jose Rino Pista ni Jun Calote kini sila yung tanitsyo makuban ka ng isod sa kawaras sa tamaglangan ron ato introduce niyo atong guest ang head mismo sa Philippine Atmospheric Geophysical Astronautical Services Administration diri sa Bohol Maynila. Ato himabaton sa nanginan si Sir Leonardo Sama. Sir, good afternoon. Welcome sa kapihan sa PIA. Good afternoon mo, sir. Good afternoon usap sa atong usuking ating pamanyaw ng mga programa sa kapihan sa PIA. Then, good afternoon usap sa tipo kalibutan na nakaduog ng mga Sibya na nagikan sa DYPR. Okay, so salamat sir sa pagtubay sa among invitasyon. No? Kibogong actually mahingala ka ni kapihan sa PIA tukot na niya si Banda pero di malasa ko na to, nakitulungan pa ng bagyo na to, mas importante na to katukuhan na kusog kayo, importante na to kayo red code na ta, no? red alert. So what naman na yun na to karon na pull out na ginato i-fight na nanahanin ko para to si Sir Samar. Sir, doon kay ikuano na kasi basig doon kay introduction na kapusulti o sa buhatan o sa trabaho sa inyong buhatan. Ang kabayan sa among trabaho, kami nga nagapag-asa, kita din may tinugyanan sa atong gobyerno, matag ang itawag ang latest information, kabayan na sa atong kahimtang sa panahon. Then sa ato sa bukas sa pag-asa, purely nagtatag ito mga warning sa mga tanan sa tibok nasod. Kabayan na sa mga weather disturbance, kalabot na pinagkitaw na ito tropical cyclone or bagyo. Kalabot pa pinagkitaw na ito heavy rainfall warning or rainfall warning system. Kanang sa panahon na doon ay usog ng mga uwan. Kung nagkitausap ka ng itaw na ito, thunderstorm warning o maghatag puta o warning nga kung dunay mga pagpanunod kila kay kanang mga pagpanunod kila usap ko na nga delikado po sa atong mga katawhan. Then kabahin po sa kanang sakyanan sa pandagat matag-utag ka ng mga warning itawag ito gale warning o kalabot na sa mga itawag ng mga weather phenomena ang atong buhatan sa pag-asa mo yung hatag-tanan ng mga warning alang sa atong mga katawhan aron sila makaandam, aron sila maka-safety sa ilang ugalingon ug ingon po sa atong mga lokal government na makahatag sila og mga plano or idea na ang ilang mga insakban ana maluwas sa mga delikado ng kahimtang. So, kuan weather forecasting, ang pag-asa ko niya na doon kayo sa book nasod ni siya, buot po di pasapot niya, kining the whole system of
instruments nga gigamit nato sa pagbantay sa pag-asa. Daghan sila kayo dili kay usa ra ni subot pasabot ang Bohol wa magsalig sa ato ra nga instrumento nga naa diri tibuok Pilipinas gid diya no. Yes sir, nga natin kung mag-isgot ka sa atong forecasting center, ang atong forecasting center is tuwad sa central office dito sa Manila. Then ang usa ka pag-process dito sa atong forecast, usa ni ka gitawag og usa ka team dili ni mahimo ni usa ka tawo ang mahimo ta forecast. Ang kinahanglan doon na tayo mga tools. Ang number one tools is kining atong satellite, kaning atong radar, kaning atong upper air station, kaning atong gitawag og synoptic station, kanang atong stasyon nga nasa Dawis, ug kana akong gitawag atong mga algomet station, ug kana akong gitawag ang mga data gikan sa automatic weather station. Kanang mga stasyon nga nagkahirinday, mo na yung hatag og mga data dito sa forecasting center. Dito na ilang i-process dito, i-generate na dito, ang una na is i-code na nila, then maghimo na mo resulta na sa mapa. Then mapa, ang sa mga mapa, ana na sila mag-analyze sa mga mapa. Then doon na ba tayo gitawag usa ka tools yung gitawag Moodle. Usa ka tools kung nga gikinahanglan. Mana nga ang atong pag-process dito sa atong forecast, dili din na mahimo kung sa tao na nag-involved na usa ka katib kinatibukang grupo kalabot na sa mga different synoptic stations sa tibok nasod. Dunay ingon din kanang weather forecasting kay sayon ra man na. In fact, dunay mga international weather forecasting centers nga bukas no, i-applyan na sa internet. So ang mga tao mo tanaw lang sa internet kunya ang problema lang kay kanang technical kayo ang teknolohiya sa bilin kayo pasabtan o dili kayo pasabot. Ang gingon na is so mahimo ra ay di man ko mahimo sa kinsa na lang buhatan parela na may tabo diri sa ato kadunay mga tao ng kaldo panahon radio mo pahibaw kag mauni ang kuan na ako yung kada radio nga wa bay kalibutan ug unsay maayo o say angay na buhaton manawag ko dali mga tawhana kay ano mangutana ug unsa nag murag ang analogy ay naghimo ni murag kuno kay gipalit og tambal nga ikaw graduhan mo to kadito usahay ang gabantay sa pharmacy high school graduate na yung tala kag dai unsa may tambaw o kalibangan ikaw may nagkaibaw ato ka mangutana sa atin. So murag ingon na kay kita-tanaw nga tugod-tugod kay bukas unsa mo jud palisiya na to sa Pilipinas ani tugod kay of course dunay outside observatories kita na they are outside stations nga monitor pud sa dagat sa panahon. Pero kung panalitan musod na sa Philippine Area of Responsibility kanin may kaunahon kay murag kanin may pinaka kinipatihan kay kayo unsa may angayan nga buhaton ani pwede ba nga international weather stations maoy mohatag og forecast ko ng bagyo lisod na sa Philippine Area of Responsibility. Bahay na nang mong issue sir na nang mong kahintag kung bali usa ka bagyo na musud na sa Philippine Area of Responsibility or FAR ang dako yung katugod na mohatag monitor mohatag og signals, warning signals, ang atong buhatan dun sa pag-asa ay naan naman sa sud sa Philippine Area of Responsibility. Mana nga, gani ang mga international gani nga mga agency, musunod na nato. For example, ang usa ka low pressure nga naa sa sud sa park, himuon nato bagyo, mahimo na ang naka-discover na nahimong bagyo ang atong buhatan sa pag-asa, ang tibuok agency or tibok kalibutan under sa sakop sa WMO, musunod na sila sa gitawag na ito among bagyo kung usa ang pangan, musunod na sila sa ito pa kita ang ihatag ito katungod nga mong hatag direksyon ng mong bagyo or hatag sa
sa mga kay naam nato ang maong bagyo, kay naam nato ang gitawag nato ang dita sa atong mga different scientific station na diri sa Doha. Base jud sa WMO, kung asa ang beta ang bagyo, ang doon na yung katulad nga mo opisyal yun nga mo forecast ang mao yun nga nasod sa mong nasod kung balik kanang usa ka nasod nga niya diha ang mong bagyo. Pero ito kasamutan na yun. Natural, international monitoring station ka, ang imong saligan nga data, katong imong nga tuwa sa imong indapit, tuol ni mo. Kung yung usod na nasa usa ka nasod, natural, ang mas daghan yun na observation posts ang nasod na gisudlan kay mo na ila na na. So, buti pasubot, mas accurate, mas pigo o pinto kaningan sa pinakaduol na station kaysa katong ikaw nagtanaw na kasdayo ng lugar. Yes sir, ay naanod na to ang mong tropical disturbance. Mga kita dyan ang pinaka-doo sa mong forecast. Kita dyan ang pinaka-umalik, pinaka-accurate na mong forecast. Kaya naaman na to may bawal na sa schema. Ma-pinpoint na to sa natuturan ito. Okay, kini ko, asa man nakita yun, asa mo kinituburan na ingon na ikaw, Philippine Area of Responsibility. Ano sa na siya, pinunsa man nakalayo sa gikan sa pinakaduol na islas Pilipinas? Ang gitawag na FAR o Philippine Area of Responsibility, kumali dirita sa may Eastern side. 135. Kung musod na siya sa 135 longitude, sod na siya sa Philippine Area of Responsibility. So, roughly mga 1,000 kilometers na eh. Approximately, ang usa ka degrees is 100 plus kilometer. For example, ang Tagbilara is ang atong Position. ang atong position is 123. 123, for example, 135 minus 1 with butatag 100. Either mga 2,000 kilometers. 2,000 kilometers. So, ikan sa kinadulan sa eastern side, 2,000 kilometers ikan sa kinadulan na point, no? So, most probably mo na tingali rason nga nung mahimong reference usually nga Hidatuan, kaning Murungan, yung mga pinakaduol ng mga nagkong cities, no? Nagkong established areas, no? Sa mana? Ang ang reference na to ang atong mga different station. Okay. For example, na ang bagyo na to is Mindanao, ang reference na to kasagaran is Hidatuan, naman ang station niya. Then, ang reference mo na ito kung dere na sa Visayas, ang Giwa o ang Samar, Northern Samar, Katarman. Then, ang atong mga reference is based na sa atong mga asa na atong mga different station. So, okay. So, asa yung pinakaduol na station na nakamonitor at ko na nilang kuhan? Reference. Okay. So, medyo sa tanong na itong ang sunod na rin is, ang mga bagyo inisod sa Philippine Area of Responsibility mo adapt o pagkabagungan o doon sila international name yan una po ay local name, no? Nato. Pero if for instance dunay weather disturbance na ma-form, mahulma, so na sa Philippine Area of Responsibility, so hindi na necessary na mo adapt sa daw kuwan. Kining ini ngani kung saan man nato pahibaw kay kasagaran na nato pahibaw na information outside sa farm mayon taga doon na ni kay sa farm na sa mga 100 kilometers away from the farm pero nasud na sa may papaagi na to na naaman information so sa Philippine Area of Responsibility. Kabayan sa bagyo, doon na natin mga bagyo, doon na natin mga panan. Every 3 years, doon na magbalik-balik na siya ng mga pagan. Then,
sila ng mga higher labor position, sila lang ang nagtimo ng mga nila sa mga bagyo. So, kung meron kita na ang bagyo conform sulod sa Philippine Area of Responsibility, meaning sulod sa 2,000 kilometers before, well, that's the 2,000 tingali before sa Pinagulong Isla. So, what naman lista sa international nga mga names, no? Di mahal ang international name, ano ang local na, kita. Kung sa man, panalitan kita, katong Nocten kita, doon na siya international name ng Nocten, no? Panalitan mo, dirito ka-form result sa Philippine Area of Responsibility na ma-adapt ba niya ang international name? Magamit ba? Kabay sa mga international name, kanang international name, ang kita diri sa may dapit sa tawag ko kini Central Equatorial Pacific Ocean, naglibot diha, anak tay mag-contribute ng mga pangan. Kung na sa sud sa atong farm, ang napunay ang atong pangan mo i-kuha, sir. Ato kita sa ulti local naman siya. So, mga may gala, ato na imuha, ipalit na dunay panalitan o ang bagyo kusod sa Philippine Area of Responsibility. Buti pasapot doon na pa kay 2,000 kilometers o 2,000 kilometers nga kwintahon o panalitan ang bagyo kadagan sa